Boy no mga kaigsunan atong paminahon ang sumpay nining atong panagdebate tali sa 70 Adventist Church og aron atong masabtan ang tanan nga kitibuk ani ini. Atong paminahon ang akong rebuttal ngadto sa usa ka Seventh-day Adventist Church aron ato gyung masabtan ang tanan ini. Hello. Pero, Oh. sige bro, okay na bro. Okay. Wait lang wala ko'y dolphin, mag-take note sa to. Dahil lagi, wala mo ng dolphin din mo. So, kamusta pa po 1 minute? Okay na bro, okay. Lapay 1 minute o sa, okay na, wala 1 minute, sige. Sige. Oh, last pangutana. Katapusang pangutana. Oh, Tiko 23 bersikulo 39 nagingon nga ang unang adlaw ikawalo mo'y mga adlaw higpit igpapahulay. Tinuod ni? okay. Objection, Mr. Moderator. Subject. Ang topic, dili bahin sa unang adlaw ug sa ikawalong adlaw. Klaro ang akong tema. Pamatud-an ko nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. Okay. So ang akong ang ipangutana sa akong katbang bahin naman sa unang adlaw ug sa ikapito ug sa ikawalong adlaw. Dili man na mao ang akong gipamatud-an. Ug naa sa atong rules kung dili obligado ang mutubag ang magsigla lang tugi kung wala sa tema o wala sa gipamahayag. Moderator style, ako sa mo istorya. Kanang obligado kamo tubag ang ng affirmative kay nag term na or related kala sa sabat naghisgot og paulay. Musa obligado gid nimo isip nagpamatod sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado imong yang pangutana haon sa tema gyapon. Haon siya nga tema. Musa tubagon na nimo kay isip di affirmative. Mao gay na akong giingon, Mr. Moderator. Ang akong tema nagpuntig sa adlaw igpapahulay. Nga Sabado. Wala nagpuntig sa naunang adlaw ug sa ikawalong adlaw. Mao na nga akong gisulti ganin siya ug usa pa wala ko na gipamahayag. So, ang akong paaboton sa iya mangutana siya og sa akong gipamahayag sa Biblia ug sa mga Time na, gipamahayag. Time na, wala na, time na. Mao na ang ako Okay. Okay, time na. Dapat na naman gina sa oras, ani. Atong ihatag sa oras sa rebuttal na Brad ba? Dili, first stand. First study sa atong negative side nga si Brother Eugene Gapo, CFB Sambuanga. Atong oras. Kadiyot lang sa kinako tawagan otro kung okay lang. Sige, karon na lang siguro. Sige, karon na lang. Tawagan mo si Jeffrey? Si Jeffrey ta. Ako sa tawagan si Sina kung pwede ba? Sige. Okay na. Okay na. Sige. Brother Jeffrey, welcome Brother Jeffrey Rinan. Sige. Tawagan. Nang ang oras sa first sa negative side na si Brother Eugene Gapo, CFB Sambuanga. Okay. Brad, imo oras Brad. Daghang salamat sa magtikon nato nga moderator sa iyang paghatag og oras atong aning ang rebuttal sa pagpadayag ining kamatuoran. Boy na mga higala, klaro kayo nga sa akong pangutana kaganina nagkadipo-dipo in taon siya pangulipas mao bitaw niyang tema wa niya butangi og asa gi-repair ning sabat. Objection, Mr. Moderator. Okay, object. Hindi naman subject ni. Naa sa atong roles nga gidili ang pag-atake personal. Sige. So, sa iyang pagsulti nga nagkadipo-dipo na ko nga dili man na tinuod, it is a form of personal attack. Okay. So, Okay, granted bro. mo may tinuod. Sige bro, sige. Padayon ba? Sige bro, padayon bro. Mga igsoon nga ang iyahang tema wa gyud niya butangi yagyo siyang niingon pamatud-an ko nga ang Sabado maong igpapahulay sabat sa Biblia referensya. Wa niya in taon butangi og asa niya nag-repair nga naman kay mahadlok man siya
masakpan na to ang kamatuoran. Mahadlok na sila masakpan sa kamatuoran nga ang mga Kristiyano mismo si Kristo wa mo tahod niya ng Sabado. Ikaduhang punto gigamit niya Biblia sa Katoliko ngining sa Latina Vulgata Sagrada kining ang hubad ni Monsignor Yap nga santuson mga adlaw Sabado. Wa man tay supak ana kay ang ni ang kana gipili na nga mga adlaw sa ang mao bitaw ning ni ang gipangutana nako sa ganin na bahin aning ni ang Exodo 28 og dunabay Sabado diha. Wa taon siya nakabasag pulong Sabado. Sa unang gigamit niyang Biblia mga higala gani mismo bersyon Biblia sa Seventh-day Adventist Church nga niya sa kong mga kamot wa gyud pulong Sabado gi-insert nila dinhi sa ilahang hubad. Supposedly kung matinud-anon pa mo nga namahulay Sabado, dapat inyong butangan ning inyong bersyon og Biblia kining ni ang Sabado kay mao makahani tinuod nga Sabado. Anya, likay-likay taon siya nga matud pa niya wa mastima nang naa kining ni as Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39 nga sa unang adlaw gikawalo hingpit adlaw ipapahulay. Sumday unang adlaw ipagpahulay hingpit ani mga Adventista. Sabado ra gihapon. Mo na nga ning niya sa Osias kapitulo 11 2:11 sa Latina Vulgata gikahaligot gipahunong sa Dios ang inyong adlaw Sabado. Onya niya sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 13 nga gikaligot-gutan sa Dios ang adlaw Sabado. Wala na ko nada atong Biblia Latina Vulgata. Gikaligot-gutan sa Dios ang adlaw Sabado. Klaro kay mga igsoon ni kining adlaw ikapito una niyang gibasa sa Biblia wa gyud igorang ingon ang Dios Amahan nga ikapitong adlaw. Ngano man ang pagpili og mopahulay ta si kapito iya na sa Dios, sugo na sa Dios. Mo bitong iyang gigamit kanina una niyang kuan wa gyud taon. Wa taon. Wala niya butang Sabado. O niya ikaduhang punto mga kigsunan ang pagpili og unsang adlaw maoy ipahulay na to iya nas mga Israelita kung sa mga Hodyo nang mabasa na to sa Nehemias kapitulo 9 bersikulo 14. So mao na nga diri tataw kay mga igsoon sa Levitico 23 bersikulo 23 ang Ginoo miingon na usab kang Moises nang mga Israelita nga sa unang adlaw ikapito ka bulan pahulay kamo sa hingpit. So klaro tataw kayo nga ang unang adlaw hingpit ayaw kamo pagtrabaho paghalad kamo og mga halad sunugon alang sa Ginoo. So kinahanglan unang adlaw magpahulay gid ta nya kining ilahan na sayo manig pili kog adlaw kay ngano gibungkag sa Dios ang adlaw Sabado. Osias kapitulo 2 bersikulo 11 Isaias kapitulo 1 bersikulo 13. Onya nagingon ang hubad sa Biblia sa Seventh-day Adventist Church Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 bersikulo 4 kapitulo 4 bersikulo 8 nga kung si Josue nagkahatag paglaing adlaw igpapahulay ang Dios dili na unta magisgot paglaing adlaw. Damo ko dai laing adlaw Sabado ra gihapon. Balanse ko namo. Onya ning ni sa Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto 18 gisupat gani na ni Kristo ang adlaw Sabado. Sa Latina Vulgata o kining ni ang La Sagrada Biblia atong babasa. Nagisupak sa Dios Amahaning Sabado. Onya kining mga Adventista nagpadayon ra gihapon sila. Di ba? Ang giingon sa Biblia nga sa listahan sa mga pulong mo bitang wa niya butangin ni girefer nag-asa mga higala para dili gyud di ta kagamit ining mga referensya nga nagisgot nagdomingo. Onya unsa may giingon sa libro ni Ellen G. White mga igsoon kining ni walang nako ni gamita kay basin niya maingon nig nakawas na stima. Pero sige na lang ug mayon tagkawas sa tima kay ila na lang palusot aron nga di nato magamit ning mga referensya. Kaya matod pa aning ni sa libro dakong paglaom page 33 aron maandam ang gigian alang sa katuyuan gigiyahan ni Satanas ang mga Hudyo sa wala pa mianhi si Kristos paghimos igpapahulay. Gigiyahan dahil ni Satanas ni mga Hudyo sa paghimo sa adlaw igpapahulay. Kinsa man ning namahulay Sabado. Mo ni adlaw
kadtong ni ang mga adlaw ni sa mga Hudiyo manang sumala diri sa mabasa sa listahan sa mga pulong nga giisip kining balaan alang sa mga Hudiyo mo nang ningon taon siya nga wa man ko nagpamatuod iya bitaw gi panghimakak nga dili di ay na dili di ay na adlaw sa Ginoo kanang naa siyang tema yarang gidugang-dugangan gani gikunik na to sa Eksodo wag gid tao'y mabasa una niyang gibasa way mabasa unya matud pa gasunod-sunod daw ni sila sa adlaw igpapahulay nga gibungkag naman di ini suma sa ilang Biblia ilang balasahon sa mao gihapon nga libro sa page 33 busa ang paganong kasuguan sa katapusan gipasidunggan ingon nga usa ka Dios nung tinukod samtang ang igpapahulay sa Biblia gipahayag ingon nga kabahin tinuohan sa mga Hudyo ug ang nagbantay niini sila mga tinunglo mo nang delikado gini mga Adventista. Kinahimo ng mga tinunglo sumala sa ilang libro pahayag di Ellen G. White. Mao na nga kining niya sa ilara ba taong katarungan ni mga apostolis kuno, mga Adventista, mga Sabadista, mga Sabat keeper, kadaghan na jud ko nag-challenge sa niba unsang bersikulo ha. Amo bitang wa niya butangin nig asa gi-repair ba niya sa Kristiyano gitarong na to yan tema pero dagid siya, no? Kadaghan na jud ko nag-challenge sa niba. Ning ang mga pastor bisag giapil na lang San Pablo kay mo jud mabasa ang Disimba. Unsang bersikulo hag kapitulo sa Biblia mga apostoles na mahulay sa Sabado, gisimbag sa Sabado. Ganing ni ang ni sa buhat kapitulo 18 4 ni suot pa San Pablo to sinagoga nakigdebate gipangkabig ng mga Hudyo kung tinud-anay nga Sabadista ni San Pablo ingon ani dani mga Adventista magsimba nagdebatihay pag magkinabigay sa mo na nga ang klaro kayo kining iyang tema yara ning sabot-sabot no kining gigamit niya sa Biblia ni Monsignor Yap nga santoson mong adlaw Sabado ang Sabado nga gigamit niya gipuno ni Monsignor Yap nagpamatuod kanang na ang Sabado iya pahulay sa gipili sa mga Israelita gipaklaro lang pero diha sa Oseas 2:11 o Isaias 1:13 gibungkag sa Dios ning adlaw Sabado unya matud pa sa dictionary yang gibasa wa taon niya gitiwas og basa no? Sunday was observed and rest day of the Christian mo nang perting tinawa ning ato mga igsoon ang pabarog na to nga bisan gani ning ilang Biblia niangkon man nga ang adlaw sa Ginoo mao ning dili Sabado Domingo pero di lang nato nahisgutan kay basig mo sa gawas sa tema nga akong tema paguba man sa iyang oposisyon Domingo gyud klaro kay na ila libro atong basahon ning libro Dapat siya 4 minutes, bro. okay sa Nagsugod sa ni ang oras doon na pata no ang sabi ako dito style na nag-start ka din na 4 minutes or sa akong record. Tapos Tawagin si Jeffrey, bro. Tawagin si wala nala si bro Jeffrey, bro. Ay 2 minutes lang kay kuala ba 10 minutes lang ba? 2 minutes lang bro. Ay, mo 15 kay di tayo mo kuno kaniha. So, Sige. Napay bilin niya 7 minutes bro. Padayon, brother Gigi. salamat no kining ni ang libro sa 70 Adventist Church nga nagingon nga ang pulo nga Domingo gihubad sab na nga Sabat o pahulay so di man na unta mo topic nato pero kay ning pamatud-an nato unsa jung adlaw pero kay tanawa ning mga limbungan sa pagtuo gigamit taon nila ning Convert of Catechism of the Catholic Doctrine ni Peter sa page 50 nya matud pa ang simbahang Katoliko mao'y nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo nya doon na daw taon sa giputol no anya tiwasag basa the church is substitute Sunday for Saturday by the plenitude divine power of Jesus Christ bestowed upon here. So mukuni ka na sa Mateo 16:19 ang imong idili Pedro idili sa didto sa langit tugot diri syuta tugot sa langit. So the more ngayong gamitin objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ang katungdanan sa ko ang igsoon sa akong kaatbang mao ang pagmidar ng Sabado dili iyang migaron nga kini dili ang Sabado dili ni ang adlaw igpapahulay. Dili niya trabaho ang magpamatuod bahin sa adlawng Domingo. Kaunsa naman siya nga nagpamatuod naman sa iyang Domingo. Okay, moderator. Ang tema naara sa adlawng Sabado. Amo mo bitaw na nga iyara ba ni proposition ayaw niya og ipalusot ni ning debatiha nga ako aning tema. Iyahan ning proposition nga akong pamatud-an.
So, Ako, moderator Muna time ko, ka. Mr. Moderator, ha? Oo. Muna ko, Mr. Moderator. Ang iyang katungod, mao ang pagligar. Dili ang pagpamatuod sa adlong Domingo. Okay, ako moderator time sa Manila. Ako sa mo isultihan. Sa akong tanaw lang po, disiplina to, wa mo ko gidapigan ini. Gamit siya sa referensya nga imo po gigamit. Dili sakto ba to nga wala mo nag-imaan na. So nga na nga referensya imo mo nang gisay-say dili na busa iyara po gi pasabot og tabang mura dili ganti ang imong objection. Okay. Mr. Moderator, ha? Ang referensya nga akong gigamit, nagtumong bahin sa adlaw nga ipapahulay. So kung iya maging ligaron ang katong referensya nga akong gigamit, iya tong i-deny nga ang gisulti diha nga Saturday is the Sabbath dili na tinuod. Dili kay magpamatuod siya nga sa iyahang Domingo nga gibalhin sa mga Catholic Church. Dili man na mao ang tema. So kung gamiton niya ang referensya nga akong gigamit, iisip pagligar, iyahang i-deny ang gisulti sa referensya nga ang Saturday dili Sabbath day. Dili kay pamatud-an niya ang adlong Domingo niya. Ako sige, granted brother Eugene para Okay, sige lang. sige brother Eugene. Grant niya ang objection. Dagway. Sige na lang, no? Yang gituyo na tong object kay ako man kung gitiwas tong maong ni ang sumpay sa libro nga yang giputol taon. Pwede lang to tay pamugos. Objection, Mr. Moderator. Sa akong tema nga batod pa ako maning trabahong pagbungkag. Tinuod ba na, no? Unsa di ay gisugo sa Biblia kung atong bungkagon. Si Kristo mismo wala nagtuman yana. Unya ning niya sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 7. Brother Eugene. Ay. Ato sa ipasulti si atong brother kay nasa object wala sa kaistorya. Unsa man brother Ben? Mao gani na Mr. Moderator, ang ako aga gingon sa iya, kung gamiton niya ang ako ang mga referensya nga gamit, kadtong akong gipangbasa sa referensya, mao to iyang igaron, na dili to tinuod. Kung naghuna-huna siya nga ako nang giputol, ay problema kay karon. Sa second stand ako padayonon ko nagbasa para nga makaingon ka nga wala na nako giputol kay dili magud na mao nang wala na ko gipadayon og basa ako nang explain niya kay wala man na natumong o wala man na sa atong tema sumugawas ko sa tema og ako nang padayon og basa so karon iyang gipadayon og basa nga dili na mao ang tema. So unta hinaot nakasabot siya sa tema nga iyang gipirmahan kay iyara ba ng proposition. Okay, moderator time. Okay, nanina ko sa inyong both sides. Ako lang pong sa akong pagsabot lang po. Dili man po siya tawa sa tema brother Ben kay ang referensya nga gigamit, iya lang gipakaro ang sakto nga meaning sa gigamit ng mga referensya aron masabtan sa naminaw ang punto sa maong referensya. Musa dili sa granted ang objection sa brother Eugene padayon. Okay. Mr. Moderator, diya halata man ka. Diya, Mr. Moderator ang iya nang gi-explain, ang iyang gi-explain niya nga katong gisulti sa referensya nga sabat ko mong adlaw ipapoloy. Dili to tinuod, mao ta na iya ang pagligar. Dili kay ang iya karon ang sistema sa iyang paghimo karon, iya na magipamatud-an ang iyang Domingo. Unta kung ang ako pa lang proposition mo iyang gigamit, granted na madawat na ang iyang presentation karon kay mao bali na nga gidawat unta niya akong proposition kay para to sa wala dili to bias nga kuan mao nag-ingnan ako na siya ganiha nag-ingon ako ganiha nga dili na mao ang tema nagtumong sa adlaw nga ipapahuway. Sige ko, sige brother Eugene, ato lang siguro i-grant ang iyang objection para dili na madugay. Di ta madugay ngay murag nagkisi-kisi naman ni siya. Dili na ta mag-comment, dili lang nato ta mag-comment. Director, pati lantaw ko sa oras o pila na minuto ikuan ko ha. Okay, napakay-kuan. 3 minutes lang. Okay, salamat. Padayon na lang kay sige. Aning ni Amanggod, yayahang pamatud-an ang Sabado mawang adlaw ang igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia referensya. No? Nga ang Biblia iyang gipanggamit una gali niyang gigamit wala gali siya nakabasa og terminong Sabado. Iya lang gi-insert diha sa iyang kaugalingong panabot. Onya sa pag-cross examine nako ganina mga kaigsuonan watawon sa kadirektag tubag matud pa niya iyang taong explain okay raman to unta pero categorical question mabasa ba naabay sa Sabado o wa. So gining ni ang balaod nga mopili tag unsang adlaw ang atong igpapahulay balaod kana sa mga Hudyo.
O gani ni sa Salmo kapitulo 147 bersikulo 19 ngadtong 20 nga kanang balaura alang lamang kana sa mga Hudyo ug dili ikahatag sa laing mga nasod. Busa ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa mayong butang sa umaabot. So tin-aw mga igsoon nga di gyud ay sibo ang ilang pagpili mao bitong gibungkag sa Dios Amahan ning niya. Unya ang atong mabasa sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 7 nga kinahanglan magtigom ta sa unang adlaw ug di ta magtrabaho niana. O gani mo na gibuhat sa mga apostolis mga igsoon nga sa unang adlaw sa semana 1 minute sila. Anya katapusang ribatal ni asa Juan kapitulo 5 bersikulo 16 adtong 17 nga matud pa si Jesus sa bersikulo 17 busa si Jesus mitubag kanila ang akong amahan nagbuhat ang tud karon ug ako usab nagbuhat so wadyo undang ang amahan bisan sa adlaw Sabado nagbuhat usab ug way mabasa Biblia referensya nga ang mga apostoles ug si Kristo o bisan ng Dios Amahan ni pahulay gayud niya nang gitawag sa mga Hudyo gipili lang adlaw Sabado kay gibungkag na ginaot unta sa mga suki natong tigpaminaw dili na tatawan kita taas na to atong kuan pambit aron magkapangutan na sa diyang atong kaatbang sa pagtuog mayong udto kanatong tanan. Gracias contigo. Okay. Humana ang pamayag sa sa atong negative side atong ihatag sa atong igsoon si Brother Daniel Masin sa Christian Musab. Siya na buya mo itay. Ako sa ito tayo bro ha. Patya bro, para nga balik Tama. ito, tawag bro. Palunga sila siguro na nabalik nagtawag kay ubos-ubos ng oras. Tayo na tapos examination na sa atong kuan na negative side. Sige. Mga igsoon atangi ang sumpay ning atong lantugi ang cross-examine sa Seventh-day Adventist Church tali kanato og ato sa ning entertainon o ato nang tubagon iyang mga cross-examine o taman Dios atong makaya aron mahatagan taon pod og pagtagad ang iyang mga pangunta. Daghang salamat atangi ang lain tang sumpay ning atong debate.